Mulupyo dinhi sa Barangay Kasili, Sitio Bamboo Hills. Maayong gabi kanatong tanan. Ako si Chevrolet Estenzo Maglasang. Bulay ang naandan nga angga nga itawag kanako sa akong mga silingan sa Barangay Pitugo. Bulay sad ang nailhan sa akong mga kahigalaan sa kinatibuk-an sa Konsolasyon ni adtong nidagan pa ko isip independente tuig 2007. Ang bansagon nga Maglasang tipik og nailhan na sa pagkamatinud-anon ug pagkaligdong nga pag-alagad sa atong pinalanggang lungsod. Uban sa akong mga ginikanan nga sila si Boy ug Lea Maglasang, mapasigarbuhon kaayo ko nga mohinumdom sa akong apuhan nga si Engineer Rosendo Maglasang, kanhi konsihal sa Konsolasyon. Pag umangkon ko ni Bebot Maglasang, nga gani nahimong busy mayor sa atong lungsod sa una, ug maski tuwa na siya sa gawas karon, nagpadayon gihapon iyang suporta, labi na sa atong Konsolasyon Fire Department, pinaagi sa akong maguwang nga si Junjun Maglasang, usasad ka konsihal sa among barangay. Niadtong niaging Septembre 2009, nikuha ako og bar exams dito sa De La Salle University, Taft, Manila. Unom ko kabuwan dito sa Manila nga review. Gasto kaayo, unya laay pagyud. Sige lang kog basa, tuon, kay dili ra bagyud lalim ang pagkuha sa bar. Upat ka Domingo sa Septembre ang pasulit. Duha ka subjects kada Domingo, usa sa buntag, usa sa hapon. Naaga ni uban sa unang Domingo pa lamang ning surrender na, wa na mibalik pagsunod Domingo. Sa akong kabahin, igdayon gyud na kog sud sa Lasal, di ko kasabot sa akong gibati. Mura kog kasukaon nga kalibangon, kahilantanon. Pero kaluoy sa Ginoo, nakahuman gyud ko sa upat ka Domingo. Tinuod gyud di ay nga ang bar exams pinakalisod sa tanan government licensure exam. Maubitaw ingon sila nga kay tungod dili man sayon mahimong abogado, kasagaran sa mga abogado hambugiro. Pero di sa tanan ha. Kay kato gani sa usa namo nga pagsuri-suroy sa team kausaban, natandog gyud ko. Kay usa sa akong mga higala niduol kanako og miingon, "Tay Bulay, kung maabogada na ka ha, ayaw gyud gamita ang imong nakamauhan sa pagtuok sa mga tao." Wala sa ko kahibalong anong nakaingon man siya ato. Pero nitubag ko, unang oy, dili gyud. Dinha gud ko nakahuman og abogasiya sa University of San Carlos College of Law. Diin ako gitudluan para di lamang mamahimong abogadang may katakos, kundi labaw sa tanan, abogadang may pagbati sa katawhan. Busa, mao kini ang akong gihimo nga tumong og tinguha, nga akong ikapaambit diha kaninyo ang akong kasinatian ug kinaadman aron kita makapasaka og mga ordinansa alang sa kaayuhan sa mga katawhan dinhi sa Konsolasyon. Tinuod batan-on pa kay ko, kay tungod 25 years old pa lamang ako. Pero ngano man di ay, papagbaday ay ang dad kong kinasing-kasing gyud ang akong interes nga moalagad. Ang mga tao nga kahibalog gyud mo has-has sa mga kandidato, dili na mo tuo sa pamulong nga ayaw ana niya oy kay dili pa na hinog. Unsa naman lang di ay ang mas nadungga nato nga ilisi na kay guwang na. No offense met ha, kay okay sa biyaning mga edad-edaran na, kay doon na na-eksperyensya, makamaon na. Pero ato lang sang suwayan ang kusog sa usa ka batan-on. Kay nagkinahanglan sad ang atong konseho sa kaprisko, kaabtik o kaaktibo sa usa ka batan-on. Kay dili biagyud nato ikalimot nga ang mga batan-on karon duna nay tingog ug baruganan. Diba kamo mga halandong ginikanan? Maminaw naman sad mo ba kung unsa ikasulti sa inyong mga anak? Isipa lang sad ko ninyo nga usa sa inyong mga anak. Hatagin ninyo ang inyong anak ug tsansa. Sa dili ko pa nitapuson,
tuguti ako kaninyo nga moingon, sa usa kuno katukma sa panahon, usa ka butang utaw ang mahimog kasaysayan. Tungod ni ani, nalipay ko para sa atong lungsod, kay ako mituo nga karong 2010 maghimo og kasaysayan ang konsolasyon. Kay ania sa atong mga kamot ang pagbuhat sa unang batan-ong babay, puhon abogada, nga konsihal sa atong lungsod. Ato kining dakong garbo, busa, suportahi ko ninyo si Chevrolet Bulay Maglasang kay maghimo kitag kasaysayan uban sa kausaban. Maayong gabi ug daghang salamat. Daghang salamat.